mga nagtinguha nga magkat-on og recipe sa dilis, magkat-on kita sa pagluto niini. Pinagi sa report ni Mark Reggie Abella. Hashtag Provincia Feels gayud kining dalit nga putahe ni Joseph the Explorer nga nakabase na sa lalawigan sa Bohol. Sa iyang palibot, makita ra ang mga sangkap nga iyang kinahanglan sa pagluto, sama sa itlog nga iyarang kuhaon mismo sa iyang manukan. Makita sa video ang iyang pagluto sa putahe nga perfect kaayo pang pamahaw. Kini ang tortang diles. Sa pagluto, hugasan ang mga lamas ug ang bida sa putahe ang diles. Human sa paghugas, hiwaon ang mga lamas dayon isagol sa diles ug butangan og itlog. Ug aron mas mulapot, butangan kini og harina. Painiton ang mantika, dayon ipreto ang tortang diles. And here you go mga kapuso, presenting ang tortang diles nga siguradong lami siya. Kauban si Clans Gabutin, Mark Reggie Abella. Balitang Bisdak.